Akong sister-in-law lagi sa maduyo ko kuan alisay niya, matutela Florami. Diso tag kuan ha, tanaw tong kuan nila, view nila. Pero biyo man po dinoon dito to. Lagi akong kung isong sister-in-law, wad yun nakadayog anhi kay kuan man kanang Trabaho? nag face to face man trabaho kung pwede ra sa mulim nag face to face man Ano yung sa bakanak. siya kanang mag-eroplano ra, tabo ra mo sa bilaran kay ro iyang live. Iman pre sa mga nga wa may mga trabaho ni para mi. Nagpadaya lang Pero yamong si ilan ato, di- nagpadaya namong si ato. Ingon siya nga. Mo eroplano lang siya, mo na ra pud siya guli. Ay. Yan karon kay ang mga bata kay mag face to face man. Thank you sa padaan. Oh, sunod ko kung nga nakita mo pa itong mga kapatya babae ba to sila. Ali rin. Pero may tumba. Kaya mira pa ka na mo makita goy. Gay. Ikaw ra ba makakuan sa hasgoy no? Wala ligtas imong tanang vlog ani. Has lagi ra hadlagan sa dako as has. Oy katong may kukurang. So datay bisita guys sila ni Ma'am Tina og ni Serene og ni Ma'am Mars. Mars na itawag dito isa para bagets. Salamat ka gitagaan ko nila og pasalubong. Atong tanawag unsa ni murag goods ni sila gikan sa Davao, mga taga Davao to sila nga nagbakasyon karon da Cebu. So, Cebu. Alam mo daw tugang utok unsa man ni pregnancy hormones. Naabanay ko Cebu. Nagbakasyon da Cebu. Cebu man na sang utok. So atong tanawon ni unsa ni ilahang gihatag kay excited gud na ni murag pawa ni Cebu. Durian, tindi. Gika ni Lula Abons sa Davao City. Salamat sa ni Ma'am Tina dari ni the loving husband. Kanihan ni mani. Uy! Souvenir. Davao City ko ani papilit. Saret. Chuk, yan na. Dai papilit na nato unja. Unja kani. Durian bar. Isu disrect. Uy. Kaya mong hilis. Kani. Durian gihapon. Lami ra ba ni? Mukaan kog durian. Basta candy na. Kani. Banana chips. Uy, wala ko lami. Dari, mo gihapon. Oli, lain ni. Durian gihapon. Durian sticks. Sag bugoy na nga jud. Salamat ka, Jo. Karon pa ko makakaag utro yan eh. Dugay na ko makakaag nga ni mga 5 years na siguro. Ako kakawag durian candy. Ay. So, man niya imong pamahaw. Dali doy, kuha sa imong plato doy. Uy, ara mag-inita sa magaw man. Mao ni hang pamahaw, daghan ra ni kaadyo hang rice. Kanta ninjo guys. Pato, kaya mo dali na. Tubig sa doy, be. Thank you. Picture po mga kabog. Hey, wala mga trakas yung picture kay dahil kabog buntag sa doon nagkumbo. Wa mabalin. Wa man maabog tong kabog. Ikaw yung hi. Di abog mo tato yung kabog no, kalimot pud ko. Ang hinlo ka pirmi lagi dani ka na yung mga boot. So magandam ko karon guys atong ipada sa JNT kay man himan sila karon mag-pick up. Napo ko ipada sang pagumangkon mga makeup bitaw na hulja katong mga skincare nga wanha magamit nga gipanghatag ra pud sa subscribers sa pang i-share kay sayang man ma-expire na anja. Madala man mahimuslan po sang pagumangkon malipay po to sa jagang padad-anda ni. Anja na patay gamay nga order sa tuang baligja wa ko kaadyo makapaninda. Pero magsugod na kog panindag balik ug ma-okay na bitaw gahang morning sickness ug mawa na ninam goy time nga grabe gid yung lain naghang bation. Pero napoy time nga okay ra kaya ra. Nakalimot man ko inom sang vitamins. Ako guys grabe gid kong katapuan og inom-inom kung nga ingani pero karon na nabuntis ko nagkugi gid ko kay para intaw sa atang bata. Importante man gid ning folic acid labi na sa first trimester kay aga ko di man ko makakaog mga utan nga rich in folate. Gamay ram gani ang makaon nga pagkaon mo na magsalig gid ko sa mga supplements. Kani calcium ni gingnan makusubing nga okay ra kuno gidengan ni. Mao ni ang problema kay di ko ganahan sa baho dani bisag mo ingon si undoy humot. Luod. Aw basta lagi mao na ni ang imnon sus makonsumisyon nagajag ko oy. Katong una nang inom dani okay pa man to kadugasan ang inom kay murag ni ana magkaluod.
Basta hindi mo nag-inom doon nga raw ko kan sayang makain oy damay hinatag nga kindi mo na itong akan nakarealize ko namre pe baho tong durian kindi arhin na lang tas banana chips. Ay, ko, bayar. Isara. Lami guys. Crispy siya. So kaya di man po ko'y pasyon dari magkaan po tag pasyon kaya malata na ganing uban. Ugas sa ridaan di. Kanang ipat ka buok. Isa ha. Ang ipadani mo ang kahugasan. Kada di ugas diri paliwag. Magkantag pasyon kay hinog naghang tinanugan. Ang sanina, balik-balik na pod. Na ano ko, bahala na ni. Unahan na tagluba guys kay mura mga curious ko na ning ano ba na pijungot man siguro dabong ni or sobras kahinog naaran ada nang duha. Dabungan ni. Nawa. Uli na isagol ko ande. Uli na isagol di sa inanan di. Inanay ko di. Sagol na nas inanan. Di ako inanay. Isda pag inan ba? A few moments later. Huwag ka nang ingay na nga warhi ka. Isa mo ba? Ako ra, ito Dr. B, nagbabasa ko. Isulat kay wa may doktor ka. Nagay sa sinaging kurang na di. Nga na lang pagustuho yung tawag. Sunduan ako luko. Masa likod ha? Pamahani mo? Wow. Ano yung kusat ko? Nagbabasa Dr. B na kanimang taga-sintin nga. Ciao kira. Hindi Awa pag ko ko. hindi pag doktor. Ganin sa mag-doktor di. Nga. Nas na nai ka po. Pura magpunta na or mo sa tirisin kay mga to kun rari. Paano ko Allergy siguro ka. Bongan ni nakaano ni kalit mo ni kaman. Wala lagi upo. Dato ning bakla ko Lagi gikas. pang bitbit. Wa man nagdadapos kung aliana dari kay. Kani ba? Sinanday. Sila bahayog kana nga eh. Simbak ni magsuka nga ni mo sa gihin Ah, pa. antacid. Ang palitan ko na may sud. Antacid. Ano sa to? Diba sa doktor wa Normal man tanan. Pero basta ang sitirisin. Para allergy. Ay, Ewo wag na tanay ito. taas tag ko anay. Eosinophils kanang allergy lagi. Sig pangatsing pa. Nay day banana chips na tilaw eh. Bisa gikatasan ka. Oh, kita sa bisog mo. Eh banana chips. Bisog pa ko. Kaya mo ko bisita dara ganina. Hmm. Mga taga Davao. Tagaan ko nilag banana chips. Uy. Durian kindi day nay harap ka doy. Pakilawas na durian kindi. Ano kaya na? Di na mo di. Kayo. A few moments later. Agray, nana po ko'y bisita. Nagkag-bisita ron. Una na, dahil ni bisita na, ganina. Mga taga Davao. Sunod, aris na na, karadyo, nagpa-check up na sila Dr. Bain. Apit. Abot ko sa tester. Karadyo. Napuli-puli Yuto ko. Ang suwa ko, ang suwa. Kanan ay kumbang nang ka. Dahil ka, abot apod, si Kim Kim. Lost. Mabay pa siguro, kasi na po madugan din nga siya. Daghay ka bisita, mga bot. Madyo ka, daghay gasa. Kasahan ko nila ang pananakyo. Butas bala ang burus. Kuha pa. Pa? Kani mo feel ang kuan? Pay ko tas kuha ang panghatan mukha. Ayan, yung makataan ko mga nga ni. Mga snack, pero mga suwa-suwa yan, nagdudun ko. Mga sudan ba? Pugos. Pugos ako kahon, gay. Madaot na kuno pag dimukaan. Mating mo sa mabuta pa sa takim. Lingkod ba, lingkod. Di ka lubaan sa kanan nagim. Lagi mahimo dyan. Kuha ko yung katalinis. Kanira, nubu. Hindi ka nung eskwela na ka. Ala, ani makakamuskwila ila tita. Hindi ko na daan, takag birth certificate, kaya enroll na.
Ingat lang sama ato ko eskwela ila tita Purami na nagngug na. Pwede, kung magtudlo dali na. Pugyan. Kasi drawing. Sama patanaw ko ng drawing mo, lamay ba? Ang drawing dari mga puris-puris. Nagdudade pag drawing. Okay, da cellphone hangin picturean. Ang araman sa mama tanaw ang drawing pero yun pa. Ang badlis. Oo. Abi na lang, be. Ano tubig? Minum ka tubig, Kim? Ang tubig. Dahil wala na naman na tubig to, pagbalik. Ang sa tayo muswat gabi eh. Mga juran dyan ka nitong luto, nito eskwelahan. Nagpatur na ka eskwela. Nga dyan nagatas sa maestra. Mga dyan ka man, timplahe sa ako, be, kaya magdidi ko. Nandiyan ka. Di ra ba dyan yung mapaggan mga dugatas kang singgit. Na, mura! Balik ka dawaton, be. Hindi nila magkukunin mo. Hindi ka na ibutang na raman. Disod man nini mag-imong ibutang, huwag nga na, kaya di man makuwag tingog, kaya da magpapurpon. Hawa, o isang ko. Pwede pod, pagitaan nini magpaagi nga. Lagi agi dyan. Kuan. Ato kang, kaya sa bato nagtudlo na pa nga ihukot ko ng kahoy. Pwede pod. Ihukot ko ng kahoy sa Masa ingan. importante din ni masalip dani mga buo-buo yan. Kaya mamaray. Tan ko na nagkahoy pro sa ingan-ingan. Magtagak para man. Pa, tan na lang ko ng kahoy. Inisip ko ni yan. Tatali ko ba talaga. Tayo na TikTok lang. Hindi magkasugas. Dali Kim atong timbangon Kim. Kim agay naman naging anak. First year. Mura timbangan di. Ha? Mura di touch screen naman pagtimbangan kin. Dali Ayaw kadako. Aron di mo pagkatago. Histros tabangan. Lusi raman yung taon. Tama na ang timbangan na. Pilam na timbang na sauna. 11. Ay, ni tubo na Tubo na sa sa Ano tama timbangan? Very good. Sila day ka Tama. day. Dali, utulay. Ano tama, Flor? Ha? Tama. Andre? Timbang ni Junjun na ng 108. Pila pa ka upload. Ikaw ko Hindi na. naman po. Di unsi man lagi. Adyo kadako be. Aso ka duko day. Ikaw ko nulong. Ini mga 39 biar deh. Adyo kadako. Ah, kaduko ka nang pihilmit. Gugat na. Gansi na 63. 63 ka ko na ko yung busog na saging. Ano, nanday na magkatanig ka buwang. Kang Junjun lagi kulbaan lagi medyo mabuskag. 108. Pila man day dani kon sigo. Bao ko mapiling. Hala, 64 hinog imo. Iyaw. Ang pila kang along? Pila to? 63. Yung bilet Isa ko na kilog bilat. Hala. Napay suso. Tag 5-5. Ang suso guys kay pumro na. Di ni tambo karon bintaha. Di para sa una nga murag anay nga nabitik. Agi ka mura pagkag anay nabitik. Kaya gibo unsira kapin, 12 ra. Dapat magsikag panungkap. Isa na day ka kilo na dugo. Niandar mo kagad yung rip. Aw, tungkabs rip kin. Aw Kim. Tungkabs rip, basig na yung matungkab madaginot. Isa na kaban na tita ice. Pag ice kin di pa ka queen.